balak ni para kaniya mapapamita. Nahutda nagikog. Reels idea. Lansya, luto, lungag ug uban pa. Ni sulod na gyud ko sa harana og balak pa. Akong content hurot na. Pero maningkamot gyapon ko pa para ipakita nga ako determinado ha, nga makaabot na ko sa 10,000 followers pa para ma-qualified na ko sa in-streams ads ha. Ka-reels kasiksi kalangga kaloy ini usa kainahan nga tagaan pa og tsansa ha. Beginners lang in town ko pa. 4,000 pa ang ako ang followers ha.